guys, welcome to my video again, to my vlog. Karon sa vlog kay mam-prank ta. Prank na ako akong music class student, and watch until sa end, until sa pagahuman. Kita niyo ilang mga reaction, medyo nahilom gid to na silent kay tungod na siya. Then mas nisaba sila katong nakabaw sila nga ako ng work. So mo na siya guys. Woo, let's start. Sige. Ay, magkuhan mo man dito, no? Practice mo utak pa. No. Bigo pagdaga. Si dali ang ay siya kuhan din ako'y ambot sa money or good para din mo. Dami sa ako'y mamir na sa taon sa pa. Namasan niyo. Ako'y news ba news? Ay, si Balok na ba? No speed. Ang gayo, uy. Ayun ko. Fourth week. Sige siya yung... NANI? Sige na ko'y duha ka news. Bad news o bad news o bad news. Bad news o bad news. Wala nga kabulo si Piani. Parang hindi na ako nagsulti. Ako lang makadawat mga wala akong sulti. Dili na siya prank ba? Basig ako yung prank. Dili ay. Dili na siya prank. Seryoso na siya mga istorya. Ang sakit dili ay. Ambot lang sa akin ako pagsulti. Pero ako na yung sulti para di na madugay. Next month man doon kay marag. Feel na ko. Wala na ko dire. Feel na ko. Wala na ko dire. Actually, kayo. Marag feel na ko. Wala na magdala ninyo. Isa man niya. Ayos ito na kayo. Ayos ito. NANI?! お前は Pero wala ko ka-decide kung Pero wala ko ka-decide kung hindi rin kanang padayon ako dito. Mag-dorm na ako balik ba? Sa among eskwelahan. Pero di pa na sure ha. Nya, naguna-una ko, kasi mo tudlo niyo or kasi kamo lang sa online lang sa. Gusto ko trabaho nga kamura. Di rin gusto ka ba? Ay, Ano kasi man? naman tiyo. Maamo, may kabangan No. Kasi daw nag-practice chika na to nan. Yun nga. Kamo, sugot mo dili. Di. Babi pa taon ko dito, unsa man yung buhatan? Kamo ra gihapon. Padayon mo dili. Padayon. Saan mo pa rin? Wala naman ko. Samot na si Manso, bago pa si Manso. Sige na. Si Piani na lang akong patudluhan. Ikaw na letod nila tanan. Akong patudluhan. Ikaw na letod nila tanan. Piana. Okay rin mo, Pian. No. So, unsa may itong decision, ani? Padayon ta, pero unsa may pumaagi. Kung madayon. Online sa tiya. Online. Dahil isa may lang tudlo. Ikaw na lang ni. Gideon. Asa na siya? Gideon kay ko anang niya. Ito na po sa dorm. Nya. Padayon ta. Draman mo yan. Mag-dorm kay college man eh. Ang college mag-dorm man din na. Mas kalar man ko. So si Piani na lang. Ano, sagot mo si Piani. Tudlo. Kabuhan na sa mga. Chika na lagi ka na niya. Dili mo yung mga tarong na. Ano na lang. Sagot mo ang magtudlo kay na online ra. Sige, tukad-tukad ang tatlo. NANI?! Ikaw, masarap kita. Ay, di ko pala. Sama ka, pwede na sama ka man. Ay, NANI?! Hindi mo na sure. I-online naman, online classroom man yan. Yan ang may classroom. NANI?! お前は Dito na gid mi. Mag face to face. Ano lang sa mag face to face nila ko aral ka ng mga siranan. So may lahing reaction niya pangutana. Abot ana. Ikaw, may kamera. Ikaw, may kalit. Kamo mo sa tinood lang kay prank ko to. Linda. Gi-record pa gid nako. Ay,
to sila ilang reaction guys no na prank gid sila. Medyo nahilom to pag ingon nila nga prank da ito. Mas na-shock sila nga nasaba. Nung pag-ibaw nila nga i-record nila ako. So magandang tingali sa to karon and thank you for watching this video. Sorry guys. Peace. It's a prank.